chapter 8. John chapter 8 verses 31 to 47. 31 to 47 sa John chapter 8. Nana, kinsa pa ninyo walay Biblia kay tagaan lagi mo na kog Biblia. Arong daghan na mog ibilin sa inyong balay. John chapter 8 verses 31 to 47. Mubalik una ta sa pagbarog mga igsoon. Verse 31, chapter 8 verse 31. Busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham ug wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan. Si Jesus mingon kanila, sultian ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Og ulipon, ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. 36. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayod kamo nga mga tawo nga gawas nun. 37. Nasayod ako nga ang mga kaliwat nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, si Abraham mao ang among amahan. Apan si Jesus mitubag, kung tinuod nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas, usaray among amahan ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios maupa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios, og karon ako ania dinhi. Wala ako muanhi aron sa kaugalingon kong pagbuot, kundili gipadala niya ako. Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti. Ang hinungdan niini mao nga dili kamo buot mudawat sa akong mensahe. 44. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug buot kamong mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya ug sukad pa sa sinugdan, wala gayod siya mudapig sa kamatuoran, kay wala man niya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya, kay bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. Dili kamo mutuo kanako, kay nagsulti man ako sa kamatuoran. Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nakasala ako? Kay nagsulti man ako sa kamatuoran, nganong dili man kamo mutuo kanako. Ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios, apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Magampo na ta. Amahan namo nga langit nun, among pasalamatan ang dakong kahigayunan Ginoo nga sa gihapon kami makapaminaw sa imong mga pulong. Dako nga giampo Lord nga kining mga pulong nga dili unta ni mapaminaw lang namo, kundili mahitabo ni sa among mga kinabuhi. Ma-apply namo Ginoo ang among mga nadungog. Ang mga pagtudlo o Dios ikinabuhi namo Ginoo. Salamat Lord nga dili mi magpabilin sa kinaiya nga iya sa kaaway, kundili kami amahan maliwat diha sa imoha nga kinaiya pinaagi sa imong mga pagtudlo. Salamat Lord nga bisag asa maabot ni nga mensahe, ang pagtudlo, ang pagsaway, ang pagbadlong,
ang pagdasig, ang pagligon, mahidangat, mahiabot sa kada kinabuhi nga maabot aning mga pulunga. Salamat sa among panagtigom karon ug ang imong balang espiritu maunay bahala nga mo pasabot sa kada usa nga niya Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, imo ang dungog ug himaya ug madawat namo ang among gipangayo sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Mga kaigsuunan, mayong gabi Sige, pahiluna ta. Karon nga kagabion ang atong pagtuon medyo bugat-bugat ni. Giuluhan ni siya og Kristohanon ka or nakaila ka sa Dios pero bakakon gihapon ka. Agay. Ouch. Kristohanon ka, nakaila ka sa Dios pero bakakon gihapon ka. Kini mo'y kuyaw. Muni hadlok kayo. So unsa gani ning bakak, wala niya ang kamatuoran. Wala niya ang kamatuoran. Muni ang kining kuyaw sa kinabuhi sa tao mga igsoon. So, sa John chapter 8, kining John chapter 8, usa ni siya sa katumanan sa gisulti sa Genesis chapter 3 verse 15. Palihog ko nako tanawa ang Genesis 3:15 diha. Mo ni usa ni siya sa katumanan sa gi-prophecy sa Genesis 3:15. Na? Ningon diha ang Genesis 3:15 nga, I will put an enmity between you and the woman, between your seeds and her seed. Muna gisulti diha. Himuon kong magkaaway ikaw ug ang babaye. Muna gisulti sa Ginoo sa diha nga niatubang siya sa bitin. Ang bitin bitaw mo man tayo niingog, kaon ani. Di lagi mo mamatay. Mapareha hinuon mo sa Dios. So nikaon pud sila. So sa dihang gihusay na ningon ang Ginoo nga tos bitin nga himuon kong magkaaway ikaw ug kining babayhana. Unya og himuong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Unya dugbukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Munigi pasabot ani ang giisgutan diha sa Genesis chapter 3, si Jesus Christ ang gitawag og seed, kaliwat sa babaye. Unya ang kanang gitawag og kaliwatan ining demonyo, kining serpente, ang yawa, kining mga Saduceo og mga Pariseo. Mao ning pag-abot sa New Testament, kining mga relihiyoso kayo, nagtuo sila, insakto gyud sila. Sila ang natugahan, moingitang natugahan kanang gigiyahan sa espiritu sa kaaway. Gilid sa espiritu sa kaaway nga kinsa maoy maghimo og mga pagbabag sa buluhaton ni Ginoong Hesukristo. Remember nga atong ang buluhaton ni Ginoong Hesukristo mao ang pagwali sa maayong balita. Mao ang pagwali sa gingharian sa Dios, sa paghari sa Dios. Mao ang pagtudlo. Nya kini sila maoy nang usog og babag tungod sa ilang kasina. Kay mga wala ang mga tawo sa ilang relihiyon kay mosunod na ni Kristo munang ilang babagan. Mao po na gipangbuhat aning diha bitos plaza nay magwali. Ilang pahunungon, moingon din na sila kinsa nagatag yung katungod nga manudlo mo aning mga no. Mao po na ilang gibuhat, babagan nila ang buluhaton sa Ginoo, ang pagsuwali sa pulong sa Dios. No? Nya kinsa man na espiritu gyapon na sa mga Pariseo kaniadto nga mao na pod ning nanggawas karon. Magwali kas pulong sa Ginoo, mamadlong ni sila. Unya, unsa ba ni nakaila ba ni sila sa Dios? Nakaila. Pero walay relasyon sa Dios. Gani gitawag sila relihiyoso ng mga tawo. Kaila sila nga nay Ginoo, siya ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pero ang ilahang gisunod ang bakakon nga amahan nga mao ang yawa. Mao na nga pugnan nila ang kamatuoran, babagan nila ang kamatuoran. Munang kamo kinahanglang magmaalamon gid mo kanunay sa pulong sa Dios sa panahon nga mo share mo sa pulong sa Ginoo nay mubabag ninyo. Dili gyud ka pwedeng mababagan tungod kay
naaman ang kamatuoran. Kamatuoran man ang imong giwali, kamatuoran man ang imong gisangyaw. Now, sad to say, kani ang problema, no? Ang problema po, dunay mga Kristohanon. Kunyari ba? Kunyari, Christian. Kaya makitaan gud sa simbahan, musimba po. Pero, nagkinabuhi gihapon sa bakak. Nagkinabuhi gihapon sa sala. Mayong itag nagkinabuhi sa bakak. Nagkinabuhi sa kwahe sa gitudlo ni Kristo. Napamudya? Nagkinabuhi sa sukwahe sa gitudlo ni Kristo. Kining kaning highlight nato diha mga igsoon. Kanang gisulti sa atong Ginoo. Kanang gisulti sa atong Ginoo nga naa sa 31 o 32. Nanawar ako ng 31 o 32. Ingon ang 31 o 32, busa miingon si Jesus sa nanuo kaniya. Because sa atubangan sa atong Ginoo, dunay tinuod nga magtotoo, duna po'y mga nagpakaron ingnon. Nagpakaaron ingnon. Timan-ig yun niya, sa tubangan sa atong Ginoo, sa iyang kapanahunan, dunay mga tinuod nga magtotoo, duna po'y nagpakaron ingnon. Kanang nas imong tapad, inang dili katigpakaron ingnon, brad, sister, ha? Okay? So, ningon siya nga, busa, ingon si Jesus sa nanuo kaniya, kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod kamo nga akong mga tinunan. So, ang ilhanan daw, si Kristo mismo nagsulti anino, sa tinuod nga Kristohanon, kay ang gisulti ni Kristo ilang buhaton. Ayo, ang gabi no? Ilang buhaton. So, ato ang dasig sa atong kaugalingon nga atong kapamatud-an nga tinuod tang sulugoon sa Ginoo. Kay pag moingon siyang muhigugma, higugma gyud ka. Og moingon siyang buhata ni, ihatag ni. Buhata og ihatag na. Kay ang ilhanan sa tinuod nga tinun-an ang pagbuhat man sa unsay pagtulun-an ni Kristo. Unya, kung niya nakaani nga pagtulun-an, ningon siya sa 32, mahibalo kamos kamatuoran. Mahibaw-an ninyo ang kamatuoran o ang kamatuoran maghatag kaninyo tinuod nga kagawasan. Pagka nindutan nino, ngano man, tungod kay hangtod nga ang tao dili mag-apply, dili niya i-apply, ikinabuhi ang gitudlo ni Kristo, magkinabuhi gyud na siya diha sa bakak. Mag-ilis gyapon na matog simbahan. Pero hangtod dili niya gi-apply ang gitudlo ni Kristo, magkinabuhi na siya sa bakak. Og ang amahan sa tanang bakak si Satanas. Nakaibalo ba mo mga igsuon nga kini si Abraham sa bag-o pa niyang pagpakiglakaw sa Ginoo, nagkinabuhi usab siya sa batasan sa kinaiya sa kaaway mga igsuon mao ang pagka kining bakak. In fact, si Abraham dunay duha ka pagpamakak nga pariho ra kaayo nga iyang gihimo. Naa siya duha ka pagpamakak. Gihisgutan ra ba gyud si Abraham dinhi sa John chapter 8 mga igsuon kay ni-claim man ni mga Hudyo ningon silang anak mi ni Abraham. Usa ray among amahan na ang Dios. Kaliwat mi ni Abraham. Muna ilang gisulti. Munang ningon ang atong Ginoo nga kung kaliwat pa mo ni Abraham og inyo unta nga dawaton ang akong mga pagtulunan. Inyo untang himuon ang sama sa gihimo ni Abraham. Nga naman, si Abraham mituo. Sila kay buhat. Buhat ang pasultion. Pero wag yun sila mituo. No? So, isgutan si Abraham. Ato nang subayon ng mga kaagi ni Abraham mga igsuon before nato padayonon ang utso no. Maadto na ta sa Genesis chapter 12 verse 10. Genesis chapter 12 verses 10 to 20. Genesis chapter 12 verses 10 to 20.
Ingon diha. Okay na ne? Sige. Ingon diha, apan nahitabo nga dihay gutom dito sa Kanaan. Tungod kay misamot man ang gutom miadto sa Abraham sa Ehipto aron dito magpuyo sa makadiyot or sa makadali. Verse 11. Sa dayon na niyang latas sa utlanas Ehipto, paminaw ha? Giingna niya iyang asawa nga si Sarai. Sarai pa ni, di pa Sara. Maanyag ka nga babayi. Verse 12. Ini kakita sa mga Ehiptohanon kanimo, muingon gayud sila asawa kini niya, og patyon ako nila apan ikaw dili. Ano? Delikado din ning maanyag ni atong pares kinabuhi. Marag na miligro ni akong kinabuhi ani ba? May hanang ilang kinatawanan may marag yaga-yaga. No? Busa, dira. Sulti sila nga igsuon ko ikaw aron dili ako nila patyon kon dili ayuhon hinuon pagtagad tungod kanimo. So, tungod siyang kahadlok nga asawa ka nako niya, may bawaan nilang asawa ka nako, parang maangkon kanila, patyon ko nila. So, mamakak na lang ta. Ingna nga, igsuon ta o niya. Sulti, pareto ang apelyido. Ingna nga, igsuon ta o niya, sa ingon, paboran pahinoon ko nila, timanon pahinoon ko nila, tungod ni mo. Yun dayon si Sarah, tanawa ni. Next verse. Sa dihang miabot si Abraham sa Ehipto, nakita tuod sa mga Ehiptohanon nga maanyag ang iyang asawa. Next verse. Nakakita kaniya ang opisyal sa palasyo o gisuginlan nila si Paraon nga matahom siya kaayo og busa gidala si Sarai ngadto sa palasyo ni Paraon gipakuha. Unsa kay sunod na hitabo? Tungod kaniya gitagad pag-ayo ni Paraon si Abraham. Abram pa siya ani ha? Abram. Timan ini bag-o pagyud in taon ni siyang nakadungog sa tingog sa Ginoo. Munang dili ka mag-expect anang mga bag-o padahas Ginoo, bag-o na pud na sila mga batasan dayon. Kay sa chapter 12 diha pa man gitawag si Abraham sa Ginoo. Una pang tawag, una niyang dungog sa tingog sa Ginoo. Nya si Abraham gihatagan og mga karniro, mga kanding, mga baka, mga asto, mga olipon, nga lalaki og babaye og mga kamilyo. Wow! Dunay duha ka kining yutanon. Dunay duha ka tawhanon nga benepisyong nadawat si Abraham sa iyang pagpamakak. Unsa man nga ma-preserve iyang kinabuhi, di siya mapatay. Ikaduha, nakadawat siya mga bahande. Excited ng mamakak wala siya patiya, plus nakadawat siya mga bahande gikan sa Parao. Tungod lagi kay igsuon man niya si Sarai. Mo ilang nahibawan nga igsuon si Sarai. Wa sila kay balo nga asawa gyud ay si Sarai. Kitang ginikanan nindot kaayong ipamakak sa tong mga anak. Mga anak, natural ra gyung mamakak sa ginikanan. Unya, inig-anhin nato sa church, balibalihon gitag sagpa sa mga kamatuoran, badlungon gitag taman, kastigoon gitag taman sa pulong sa Dios. Pero ambot lang og nganong wa man gyud tay planong magbag-o. Nakaibalo na ta nga kining pagpamakak ang amahan, ang yawa, hangtod karon na dugay na kagpaminos pulong sa Dios, dugay na kagbasa, dugay na kang gibadlong. Baka kon lang gyapong pagkaanak, baka kon gyapong pagkabana, baka kon gyapong pagkaasawa. Uyugan ang nasa imong tapat, inasa di pa ka matuluyan. Matuluyan. Hello? Ina magbag-o na ta. Hello? Magbag-o na ta. Karon, tanawa ha, ang atong Ginoo mga igsoon, dili siya musugot nga magpuyo ka sa sala. Ang atong Dios dili siya musugot
nga mag-angkon kang Kristohanon ka, pero ang imong gikinabuhi, imong gipakita nga anak pagyapon ka siyawa. Di gusto ang Dios anak. Hello? Huy di ay ka mo ingon anak ko ni Ulino. Anak ko ni Junel. Unya ang imong apelyido katubig. Pwede di ay. So kung anak ka sa Diyos, ipakita nga anak ka sa Diyos. Kung sumusunod ka ni Kristo, ipakita nga sumusunod ka. Niyon sa siya, nga akong tinunan. Mahibaluan nga kamo akong tinunan, kung nang akong pagtulunan inyong tumanon. Dili mahibaluan, hala, Christian na guna siya, kay musayaw. Dili, oy. Padayon sa ta. O sa sunod na itabo. Ingon ang verse 17, apan tungod kay gikuha man ni Parao si Sarai, gipahamtangan sa Ginoo og makalilisang nga mga sakit si Paraon, ingon man ang namuyo sa iyang palasyo. Dinhi nga time lesson learn si Abraham or Abram. Timan Abram pa siya, wa pa na Abraham. Kaya nga naman, wala pa na-declare nga mahimo siyang father of many nations. Munang Abram pa siya. Abram. Na? So, si Abraham, wala pa kaayo na matuto ang iyahang kaning Dios nun nga kinaiya. Kay bago pa gani siyang gitawag. Gani, makita na to nga kulang pa gani ang iyang pagsalig sa Diyos, tungod kay, nahadlok pa gani siyang patyon siya, unya kuhaon ang iyang asawa. Moneng mayo, mamakak na lang ta. Ayaw saba ni pastor. Ha? Ayaw ako'y paduolo gayon ni microphone be. Ayaw saba ni pastor hangan na mista me. Okay. So, gipahamtangan si Paraon, ingon man ang namuyo sa iyang palasyo to ana. Tungod kay dunay pagpamakak. Ang Ginoo naagyoy buhaton. Kabalo ka, pag naatay kapakyasan, automatic, dili lagi ta mayog gipasaylo ta, pero walay latos, kadili na biblical. Pasayloon lagi kas Ginoo, pero ang consequence. Hello? Ang consequence na ba, dili na siya mapapas. No? Kanang naatay mga sala nga nabuhat sa atong gidikanan, sala nga nabuhat ato sa atong partners kinabuhi, pasayloon ta sa Diyos. Pero ang consequence, atong dadon-dadon. Pila na katuig mo labay, mo ingon pagyapon ta, mahimo na ako to eh. Diba? Makakita kag laing mga taong gabuhat, umanggo na nahimo na ko oh. Diba? Nahimo mo na nako. Kinaan na lagi na. So, ito na. Next verse. Ingon ang 18. Busag ipatawag niya si Abram, o gipangutana, unsa ba kining imong gihimo kanang kung anong wala mo man ako tugani nga imo di ay siyang asawa. Unsa to? The truth will set us free. Ang kamatuoran mo hatag og kagawasan, ngano po kang mahadlok? Ngano man kang mahadlok? Na may uban nga bisag nakakita na di gyud mo sumbong. Kana mga tawhana na, gigaydan po na sa yawa ba? Ayaw isugilon. Kaya mahibalos, pastor, ano yun? Hunghungan po sa kaaway. Next verse. Verse 19. Nganong mingon ka man, ngay mo siyang igsuon tungod ni ini, gikuha ko siya aron mahimong akong asawa. Ano yang imong asawa? Kuha asya o panglaka mo. Tanawa, gipalayas. Hello? Gano man, grabing kasakitan. Grabing kasakitan ang ilang nadawat tungod kay dunay bakak. Labi nag mga alagad sa Ginoo. Kitang mga alagad sa Ginoo, kining nang hitabo aning dili mga magtotoo. Manamin kuno tas tong kagalingon kay basig kita mo'y problema ani. Pareha ni Jonah. Ala hapit malunod ang barko, gipanglabay na mga sulod sa barko. Dili ra ba to barko ni Jonah? Ang nakaingon dai si Jonah. Moingon na dito ang ano kuning akong silingan nga di magtotoo nga ano kuning ingani sila nga ingani sila. Ikaw dai nakaingon. Na apa mo diha? Naminaw patatanan? Next verse. Ingon ang 20.
O nagpasugo si Paraon sa iyang mga tao, ubanan si Abraham, o gidala nila siya, gipagawa sa Ehipto, uban sa iyang asawa, o sa tanan nga iyaha. Gipalaya sa gingharian. Ang atong gingharian nga giandam sa Ginoo, ang langit ng gingharian nga diin, ang atong Ginoo may maghari. Kung magpuyo gani ka diha sa bakak, sigurado. Kaya wa din ni mo gidawat ang kamatuoran, wa din ni mo gidawat si Kristo, palayason gid ka. Hamtong og batan-on paminawa ra gud ni. Basig ang inyong pagpaminaw pulong sa Ginoo, pawala ra, timan-i lang ni, timan-i gid ni. Ang Ginoo nagset og adlaw. There will be a day of reckoning. Singlon gyud tas Ginoo. Naagyo tay naagay pagpahinumdum si Lord nga himuon sa ato. So, lakaw sila. Now, nagkat-on na ba si Abraham? Sultian ka nako, sa diyang bag-o pagkades Ginoo, dili na yung diha dayon, nitubo na dayon ka, kasulay mong pagpanganak, ganiktay na dayon ng bata, pagkaugma, dayong gadala nag-atat si case, o niya, abogado na? Ikaw, Job, pagpanganak, Job, gadala na kag-tolls? Need ginang mutubo. Mo si Abraham sa bago pang tawag sa Ginoo, mao ni nakapakyas-pakyas gud siya. Unya nagtuo ba ta mga igsuon kung ang kapakyasan ni Abraham nahuman na ba? Natapos na ang iyahang pagkapakyas mga igsuon? Doon na gihapoy nahitabo sa unahan nga pareho sa nahitabo dinhi sa time ni Pharaoh. Ato na putas chapter 20 Genesis. Hello? Hala, kaduhan na itabo. Murag ka ng imuha kadaghanan na. Hello? Oh, ato na, Genesis chapter 20. Genesis chapter 20 verses 1 to 18. Kini. Genesis chapter 20 verses 1 to 18. Ready na? So, humana tong issue nes Ehipto. Diyan na po. Mibalhin si Abraham gikan sa Mamre, ngadtos Negeb, o mipuyo siya, tunga-tunga sa Kades o sa Shur. Samtang nagpuyo siya sa Gerar, tanawan ng Gerar, lahi na po nga dapit, no? Nagpatuo siya kanila, nga igsuon niya si Sarah, nga iyang asawa. Busa si Sarah, gipakuha ni Abimelech, nga hari sa Gerar. Kaduha na. Iyang gipatuo dito dapit sa Gerar. Nga, wigsoon ni. Hindi pa nagdagway, isang dilanggod. Lahi-lahi, magkunwing amahan. Hindi may parihag dagway. Na pa mo? Naminaw pa mo? Nibalik ang sala ni Abraham, nabalik ang chapter 12 niya nga sala, nabalik sa chapter 20. Kinilaging mahadlok sa kinabuhi. Muna niingon diya sa gospel mga igsuon nga kadtong naniguro pagluwas silang kaugalingon, mawad-an hinoon sa ilang kinabuhi, apan ang kawad-an sa ilang kinabuhi tungod sa pagsunod kang Kristo or pagsunod kanako, ningon siya, makabaton hinoon inis walay katapusan. Si Abraham adlok siya pati yun upukaan eh. Sara, ati ipakita nga igsuon ta, ter. Ayaw tawag akong love, ter. Lobster. Na lobster. Kung tuas gawas, ter. O kita ra love. So, ang tawag ganay na to, lobster. Hala ka, no? So, gikuha na po si Sarah ni Abimelech, hari sa Gerar. Next verse. Usa ka gabi ni ana mipakita ang Dios kang Abimelech pinaagi sa usa ka damgon nga nag-ingon, mamatay ka kay minyo si Sarah nga imong gikuha. Na. Dili ka pwede mo yung inosente man ko, Lord. Wa mo ko. Bisan pag inosente ka, pahibalon ka sa Dios nga sala ni kung magpadayon ka aw imuha na ng sala. Di man na makaingon ka absuelto ko, Lord. Inosente ko, Lord, so exempted ko. Di mo ka pwede, anak. So next verse, ingon ang 4.
Apan wala makahilabot si Abimelech kang Sara, og miingon si Abimelech, Ginoo, patyon mo bray ako, og ang akong katawan nga walay sala. Wa kay nako to nahilabti inosente mi kay wa mi kay baw. Next verse. Miingon man God si Abraham. Yo, Abraham na no. Abraham na declare na nga mahimo siyang father sa 15, no? Sa 15, gideclare nang mahimo siyang father sa many nation. Munang na-change ang pangalan into Abraham. Si Sarah ay nahimong Sarah. Okay, nahimong Sarah. Nga iyang igsuon nga si Sarah, miingon man usab nga si Abraham iyang igsuon, busa gihimo ko kini ubo sa pagtuo nga dili dautan ang gibuhat ko. Inosente siya. Next verse. Nga number 6, mitubag ang Dios pinaagi gihapon sa damgo tinuod. Gibuhat mo kini nga walay daotang tuyo busa karon aron dili ka makasala kanako. Wala ko ikaw tuguti sa paghilabot kaniya. Ang Dios di ay maoy na nalipod nga di mahilabtan si Sarah. Nakuha na to? Now, ang Dios og itugot sa Ginoo mga igsoon dili gyud ka kapugong, pero ingon si Lord nga ayaw, di gyud na nimo mabuhat. Wa gyud kay mahimo. Amen. Wa gyud tay mahimo mga igsoon. Kana bitang musulay tag supak sa kabubutos Ginoo, mura tag isda nangandoy mabuhi sa yuta. Wala lagi nakagit sa kong balak. Kana bitang di ta mo sunod sa kabubutos Ginoo, mura kag isda nga nangandoy mabuhi sa yuta. Nya kay naka-design man gyud kang mabuhi sa presensya sa Ginoo. Sa kabubutos Ginoo, gusto gyud kang mugawas? Patay. Na? Unya, ingon dia. Apan iuli karon ang babaye ngadto sa iyang bana, kay ang iyang bana propeta og iampo kaniya aron dili ka mamatay. Apan kung ang babaye dili mo iuli, pasidan-an ko ikaw nga mamatay ka gayod og ang tanan mong katawhan. So dili gusto ang Ginoo nga naata nagpuyo sa bakak nganuman kamatay gyud ni. Next verse. Ningon diha, busa sayo sa buntag na giulig sayo. Giulig, busa sayo sa buntag gipatawag ni Abimelech ang tanan niyang mga sulugon. Gisuginlan nila sila mahitungod niining mga butanga og nangahadlok sila pag-ayo. Na? Halagad man na inis Ginoo, asawa man na ni pastor. Asawa man na ni Abraham. Next verse. Ingon ang verse 9, unya, gipaatubang ni Abimelech sa Abraham o gipangutana. Mao gihapon no, parehan ni Parao. Gipatawag niya sa Abraham. Amen? Kadto bang last nga nag-counseling ta, maorang salaa o kanang karon pod? Na dali na mag-istorya ta. Dali manang mag-istorya ta. Unsa may problema? Maora gyapon pastor. Mao gyapon eh. Ang problema ni ni Abraham sa chapter 12, mao gyapon problema niya sa chapter 20. Ang problema niya ni Pharaoh, mao po'y na problema niya ni Abimelech. Pareho rin problemahan, no? So, ingon siya, anong gibuhat mo man kini kanamo? O sa may dautan nga nahimo namo kanimo, aron ako ug ang akong gingarian, dad-an mo dakong kadaot, ug dili gayud angay, nga dili gayud angay mong buhaton kanako. Kini din kita mga Kristohanon, mga igsuon. Usahay kita may makaingon sa kadaot, labaw pang kadaot, ngadtos dili mga magtotoo. Amen? Reklamo na ng mga silingan. Nga naman, Kristohanon. Pero bisag tong ang gabi magsininggitay, magyawa-yawa, magpiste-piste. Reklamo mga silingan, oy. Unya og makapanugilon, pabiktim kayo. Doon ko kayo ko. Doon ko. Kanang imong badlungon, kanang imong sultian nga ter kaning sayop nimo ter ayaw na yung taon kuan ka i-block ka sa Facebook o sa Messenger.
Dayong mag-post og pinaluoy kayo. Nganong akong sayop. Indio di ay. Ay mga Kristohanon, pangundang nataan ang mga ingana nga bisyo palihog ha? Kay uwaw kayo, dugay na biyatag pangalagad. Wa mo na, di mo mauwaw. Mauwaw to oy. Ay mga bago nga, mo ba? Sa una raman na siyang gilutos pa na nako. Hangtod karon. Lisod na kayo na. Ingana bitaw na. Nganong gyud ka nga ang tawo og nasa iyang nahimo. Bisag wala siya unsaa, bisag wala siya hilabte, bisag wala gyud. Mag-overthink na siya. Nya maghuna-una na din siya, luoy kayo ko. Gidaot ko. Pasanginlan pa ang dili ang mga nagpakahilom lang. Ang mga tao nga nagtabang nimo, nagampo nimo, pasanginlan pa hinuon nimo nga gidaot ka. Naunsa naman tao na oy. Kanang nasa imong tapad inatubo na yung taon, dahil Ginoo. No? Uy, hala, garbo ha. Oy, paminaw, uy, hala, ang garbo. Pastor, wala man diri pastor, wa kadungog, ikaw di ay. Dito para nimo. Uy, dito para nimo. Bisan pag mulikay ka, para gito na to. So, unsa may dautan nga kung nahimo kanimo, nga imo makong gidadan o gingani nga kadaot. Next verse. Nganong gibuhat mo man kini. Muni pinaka makasusubo nga pangutana mga igsoon nga ako nakit-as Bible. Dahil pangutana ba Bible nga masubo ka. Nganong gibuhat man nimo ni. Sa ato pa, doon na dakong problema. Nya nasakpan kinsay hinungdan. Nganong gibuhat man nimo ni. Hello? Ang simbahan doon ay dako kayong pagsulay. Doon ay dakong problema, doon ay kaguliang. Ano man? Naadi ay naghimo o kadaot. Nya og imo nang ato nang naghimo kadaot. Nganong gibuhat man nimo ni. Ignore man po kang, manong ako sa iyo pa inyong bantayan. Amen? Unya, manumpa pa yun. Manumpa pa. Nya, sa may imong muuna ni. Promise. Di sa nagyod ko mo cellphone o mo Facebook. Pagkaugma, ga-post. Kato, kaya ni sa dogang na po ng latos. Tala. So, ganong gibuhat mo man kini? Hello? Wala na. Kanang pangutan na hawa, kagihukman, anak. Ang pangutan na need siya tubag. Wa pa di kakabalo nga ang kadaot, mauna, may tabo. Wa pa di kakabalo sa kamatuoran, nga dili ni pwedeng buhaton. Muna itubag. Nangitag tubag ning pangutan na, nganong gibuhat, manitaw ni nimo. Ngano man. No? Padayon sa tamang igsoon. Iyon ang verse 11. Si Abraham itubag. Mao gyapon niya rason no. Nagtuo man gud ako nga dili nga dinhi wala gayoy mahadlok sa Dios ug nga ila akong patyon aron mailog nila ang akong asawa. Najay alibay no. Uring gisulti ni Abraham. Pero kabalo ka? Bisag si Abraham ni agi gyud siya kapakyasan. Nagtubo, nakaila, nilambo, ug hangtod nga nahingpit ang iyang pagtuos, Ginoo nahimo gid siyang matarong. Hello? Importante mo tubo gyud. Madugay na tag-ayo nya wa gyud tay tubo-tubo. Sad di na lamang ni ato mga height. Ay na lamang nagproblema ha. Kay bisan pag muhabog kagayo, magproblema na ta. Ano man, musapod naman ka ani. Muhabog kagayo, pero imong tulubo as ginawa ni habog. Kung unsa ka sa una, kung bakakon ka sa una, bakakon gyapon ka karon. Napabata, naminaw pa ba? Nagtuo mo ko nga patyon ko ninyo. Kay, kani ba yung dapita, wani ka ilag Diyos.
Wa siya kabalo nga ang Dios nakigsulti sa pinaagis damgo ngadto kang Abimelech, ngadto sa hari mismo. Amen. Hinduta mga igsuon og ang mga pangulo sa atong nasod, pangulos probinsya, pangulos barangay, pangulos lungsod, maoy pakigsultian mismo ni Jesus bisag pinaagi ras damgo. Hinduta ni. Hinulsol ka dili. Ugma ra ka kutob nga ng Ginoo. So, next verse. Ang tinuod bao nga siya akong igsuon kay anak man siya sa akong amahan apan dili sa akong inahan o gipangasawa ko siya. La ni palusot, dugangan yung palusot. Dugangan pa gud. Igsuon sila sa amahan, pero dili igsuon sa inahan. O next verse. Ingon ang 13. Busa sa pagdala sa Dios kanako gikan sa balay sa akong amahan ngadto sa laing nasod, giingnan ko si Sarah, bisag asa kita ingna nga igsuon mo ako og pinaagi niini, ikapakita mo ang imong pagka maunungon kanako. Iyan ang gibalauran niya asawa, bisag asa ta ina igsuon. Ha? Ang ina na kong mami ba? Kay ako sunog man ko, kay sige kong pang-welding, sige na kong bulad og init, kasi na kong trabaho, mag-motor-motor, mag-jersey, akong ingnan siya. Ingnan nga driver ko nimo. Inignaog niya, lahi man mig panit. Ingnan nga driver ko nimo. Pwede di ay no? Pwede di ay. Namo diha. So, ningon siya busa. Asa naman ta? Next verse na, 14. Unya, giuli ni Abimelech, kadaghan ni Sarah giuli, no? Kung mahimo pa lang iuli ko. Unya, giuli si Abimelech ni Sarah, ngadto kang Abraham, o gihatagan usab siyag mga karnero, mga baka, o mga ulipon, tanawa ra guni. Mao gyapon yang nadawat. Next. Giingnan niya si Abraham, ania ang tibuok kong yuta, makapuyo ka dinhi bisag asa, giufiran pa gyud. Next verse. Giingnan niya si Sarah, hatagan ko ang imong igsuon. Ay, igsuon na, nagdayon na gani. Og usa ka libo ka salapi nga plata, ginima oy ilhanan alang sa tanan mong kauban, nga wala ko ikaw hilabti, og masayran sa tanan, nga wala kay nabuhat nga dautan. Hala no? So na-preserve gyud pod si Sarah, wa siya ilabting parao, wa pod siya ilabting ni Abimelech na mga hari ni. Next verse. 17, gihimo sa Ginoo nga dili mo ni ang silot. Basta na ay bakak magka-problema gyud. Kay katong dito sa Egypt, nagsakit man ang palasyo. Ang hari, nya dire ang asawa sa hari, di na makaanak, nalawos ang matris. O ang tanang nagpuyo sa palasyo, tanawa ra gani, gihimo sa Ginoo nga dili manganak ang tanang babae sa panimalay ni Abimelech, tungod sa nahitabo kang Sarah, nga asawa ni Abraham. Busa, nagampo si Abraham alang kang Abimelech o giayo siya sa Dios. Giayo usab ang iyang asawa o ang iyang mga ulipon, nga babae aron sila manganak nga baog. Magbantay gyud ta ani mga igsuon. Hangtod nga dili maukay ang bakak na aga problema, magka sandamakmak na problema gyud ta ani. Mao na. Kung kita mga young people, kung nakabalo na gyud ta sa kamatuoran, ayaw gyud kag pakahoy-kahoy. Kabalo mo kung saan ang kahoy? Pakahoy-kahoy ra ba? Ug asa siya gabarog adto ra siya. Kung bagyoon siya matumba dito ra gyud siya hantud malaya, bugaon siya, tas anon asa siya ibutang dito ra gyud siya. Kay tao, mga Kristohanon, oy tawo ta. Tawo lagi ka. Unya ayaw gyud testing nga magkinabuhi kas bakak. Labi na mga batanon, nga naman. Blessing kayo ninyo nga linghod pa inyong edad nakahibaw na mos kamatuoran. Dagko kayo mog ani kung magkinabuhi mos kamatuoran, inig abot sa inyong panahon parehas among naabot karon.
Kami, naga po may mga naaning panalangin. Pero di yun ikakumpara sa inyo ha. Nga naman, masayuman mong nakaton. Kami kay alas 12 naman yung among edad. Ang uban gani, alauna, ang uban, alas 5 lang yun. Padung na musalop. Usa pa may nakabalo nga, sayop di ni mao. Bakak di nagpuyo di kus bakak. So, ayaw gyud in tawag pakyasa gyud igsoon. Nga magkinabuhi gyud ka ingon nga anak sa Dios. Now, pastor kanang dili ko takos di ko angayan. Pareho ta. Og tan-awa sa Biblia. Si David giingon dia a man after God's own heart. Si David mao daw ang tawong grabing milipay og ayo sa Dios. Pero cream silk ang gigamit ni Bathsheba na ligo. Nakasala gyud si David. And iyang gitabunan ang sala, gipapatay niya ang bana. But human ni adto gipasaylo sa Ginoo, pero ang consequence walay putol sa tibuok kinabuhi ni David. Mao ni ang problema sa sala. Di natuod siya mohatag ni mong kamatayon, pero ang kalisdanan, ang consequence na hangtod sa hangtod gid siya. Kinsa pa man, kinsa may wala nakasala. Si Moses, labaw pas Moses. Moses, lakaw, istoryaha ang bato niya kay hot-tempered naman siya. Nilapaw na iyang nasukor siya kayo, nalagot na siya kayo. So, wala na siya nagtuman diha sa gugma, nagbuhat na siya diha sa kasuko. Gibunalan ng bato. Imbis istoryahon ra niya. Unsa man ningon ang Corinthians, 1 Corinthians chapter 10, nga kadtong bato mao si Kristo, nga nikuyog nila, ngadtos kamingawan. Naman na sa chapter 10, verse 3 to 4, mantingali na. Ibunyagan sila, pinaagi sa tubig. Miinom sila gikan sa bato. O kadtong bato mao si Kristo nga mikuyog kanila, di ba? So ningong istoryahan lang ang bato. It means pray. Kinsa man ang bato si Jesus, ampo lang. Bunalan mo noon, wa kay pulos Lord. Nganong gingani ko nimo? Oh, insultuon mo noon, bunalan mo noon. Wa na to? Now, Moses nakasala, si Abraham nakapamakak. Kaya hadlok siya siyang kinabuhi in taon. Hello? Every time nga moabot ning sala sa kinabuhi, mubungag yun nig kaulawan. Munang di nakapakita kay maulaw ka. Mubunga nig kasakitan. Mubungag kagulanan. Pero kung nigtuo ka Ginoo, dawatan ni tanan. Saan man mo imong tagu-taguan, mas madug kung imong tabunan ang sama dugay maayo. Pasagdi. Makagawas ng mga nana da mga ayo na dayon. Nakuha na to. Og sad to say mga igsoon. Pareho ni Abraham. Bisan tuod gitawag na siya sa Dios, gipili na siya sa Dios, gisaaran na siya sa Dios. Tanawa na ko ning chapter 15 verse 1. Tanawa ning 15 verse 1. Unsay saad sa Dios? Chapter 15 verse 1. Unsay gisulti ni Lord ni Abraham? Unsay iyang saad? Ningon diha, after this the word of the Lord came to Abraham in vision. Do not be afraid, Abraham. I am your shield, your very great reward. Ingna siya, ayaw kadlok. Sunod nga gisulti, ako imong panalipod, ug ako ang dako kayo nimong gante. Dako kayo nimong panulundon. Pero si Abraham, bisag na siya saan, nga proteksyonan sa Ginoo, mahadlok kung gyapon siyang mamatay siya. Munayang ina siyang asawa, bisag asa ta, inang igsuon ta. Okay ra jud ko biyaan ko, bahala na kag maadto nila. Okay ra jud ko. Ayaw po niyo panghatag yung mga asawa. Uy! Panghatag ninyo mga asawa. So daghang mga Kristohano, daghang mga alagad sa Ginoo, nga imong makitaan. Gato ka, okay ra ni,
Matinud-anon gid ni siya. Kristohanon na gid ni siya. Pero sa pagkatinuod lang, doon na gihapoy sala nga ginahimo o kanang salaa, nagbalik-balik. Nagbalik-balik. Bisan sa Bible school, mga estudyante dito. Gihapoy mga sala. Nga man ang istorya, okay na, abtag pila ka adlaw, pila ka bulan, kasala na po. Sa mga salaa, para gihapon pastor. Lisod gyud kayo, magpuyo gyud ka. Kabalo mo nga nung dili malipayon ng tao, kaya wala siya nagpuyo sa mga kamatuoran. Pero bisag wa kay bulsa, bisag bulagan pa ka, subo kayo akong kasing-kasing. Kaya bisan ng mga Kristohanon, affected kayo sa pagbulag ni Catherine Bernardo o ni Daniel Padilla. Masubo ka nga, mamalandong ba, magjealous ka. Magjealous kayo ko. Nga, Lord, affected man ni kayo sila nga kabulag si kisa ng mga tarpulanahan na sila. Pero wa gyud in taon sila ipaki sa ilang relasyon sa Ginoo ug kana kayo wa na gyud ka ginhawa ang ilang pagigugmas Ginoo ipaki in taon. Unya Kristohanon ka imo pa jong i-post tong kisa tong babaye nga involved. Si Andrea. Kristohanon kayo ka ha, pero ga-post ka, igat kay ning bayhana. Sa labot nimo kano giatan ka ni Catherine Bernardo sa inyong balay og bugas? Manghukom pagyug ka. Paita eh. Tingnan lang kung ano maning ako ang Facebook puro man ni Katniel. Pati ang mga reels nang gawas ng mga gipangkat nga mga video na ning mga ngano man eh 2009 man gud ming wa na nakita. 2009 na gyud mi gikan 2009 wa gyud TV. Wala TV. Kay 2008 gatrabaho ko sa Manila na pa may TV. Unya nga akong nailhan mga bakit nga ba ang puso esperansa na kay bigat. Buro man nga nailhan ako. Wa man jud. Taon ko kailaan ang mga bag-orong mga hilason. Ya, mauday nang akong nakita nga, mauday ni gisud-suhid sa mga batanon. Nga kilig-kiligon sila niya after 11 months magbulag, 11 years magbulag. Kabalo mo nga nung ingnon mo ni pastor ayaw sa kay dili gani ka kakuskos sa CR. Dili pa gani nimo ma-arrange ang imong kwarto. No? Katong imong higdaan murag mapa sa Pilipinas. Mga tinulo nga laway nga wala na nimo na atiman imong grado. Wala na nimo na atiman ang grado. No, kung mga ginikanan. Pero malipay po ko ano mga ginikanan mo yung uyab. Sama, eskwela uyab. Pili. Malipay kay ko na. Anong ibog-ibog, crash-crash, nindot kay na. Apirta ana, okay jud ko ana. Wala yung problema. Pero mo in relationship na mo niya mangadto mo sa jam, di mo apel sa jam kay adto mo sa key of say maga gakos-gakos. Ano po mong ato ditong baho kayo ari mo sa plaza? 10 taon mo eh. Amen? Relax ha. Kalma ba? Kalma yung taon. Nga naman, kay kung kalma ka, mabuhi ka. Pero kung di ka kalma, tiyon ka. Hindi ka boss panahon. Pagtarong mo, ay, ayaw sa job. Nga ba yung mga dagang sakyan na trabahoon doon? So, giingnan siya, ayaw kahadlok, Abraham. Pero tungod siyang kahadlok, masigpat yun ko, nigurom yun yung tao, no? Pero kabalo ka, sa diha nga si Abraham na sinati niya, nakita niya,
Ang Ginoo gayud nag-uban niya, wala na siya pakis iyang kinabuhi. Wala na paki. And diya na mo sugod ang where you go, I go, where you stay, I stay, God. Di ba? Commitment man na ni Ruth. Nga kung mag-atiman ka sa tao, wa na'y mahimo, ikaw pod atimanon sa Dios, di ba? Amen. Pero kung mag-atiman ka sa tao nga na'y mahimo, gusto may mahimo? Himog daot nimo. Atimanon nagyapon ka sa Ginoo. Gustuhanon ka pero nagpuyo pag gihapon ka sa bakak, delikado gyud ka. Moadto na ta sa balik na ta dito sa chapter 8 sa John. Unya mauli na ta mga igsoon. So, ningon diha. Balik ta sa John chapter 8. Okay. So, verse 33, pag-ingon ni Lord nga, tinuod gayod nga, kung tumano ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod gayod nga, kamo akong tinunan niya, mahibalo mo sa kamatuoran, o ang kamatuoran, maghatag niyo kagawasan. So, naay benepisyo. Na kung musunod kas Ginoo, masayid kas kamatuoran, unya, mahimo kang gawas nun. Kisay mo pahing gawas nimo ang kamatuoran. O niya, kining mga Parisiyo, kay diha man ni sila, verse 33, sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham, o wala gayod kami, maulipon, nibisan kinsa, busa, unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon, nga kami makabaton og kagawasan. Si Jesus mitubag kanina, sultian ko kamo, ulipon, sa sala ang tanan, nga makasala. Mauni. Mauna nga, palikayan lagi gyud. Likayan gyud lagi. Na kami nga mga amahan, mag-istorya mi. Kanang tamakan na mong garbo. Nya lami kayong ilatos kay amahan bi ako nimo, nya anong inganahan ko nimo. Pero kabalo ka, ug madapatan pud ko kang anaka ka. Duna na po ibabag sa akong mga pag-ampo. Munang maipit pud mi. Di ras dungkoy mo naipit. Kami po, ipit po saon man ni, oy. Saon man yun ni? Iampo na lang ni. Iampo. Kuya ra bagyod, og ang Ginoo maoy mo himo, og paagi mga igsoon, lisod kayo. 35. Ang ulipon, dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak, sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo og kagawasan, mahimo gayod kamong mga tawo nga gawas nun. Mao na ni, naas kanta. If the sun sets free, you will be free indeed. Di ba? Kaya wa man gilaing makahatag na itong tinuod kagawasan. Ang relihiyon makahatag na itong kagawasan. Dili oy. Ang relihiyon nakahatag pa inuog gapos. Ang nakahatag na itong kagawasan si Kristo. Dili ang relihiyon. Maubitaw ng uban magsigig pag debate. Nga naman. Kaya nangagapos sa reliyon. Pero kanang tawo nga gawas nun diyan ni Kristo, di na mo debate, manangyaw na siya, mandasig na siya. Mutabang na siyang isikatawo, mudasig, muligo na siyang isikatawo. Muna'y dapat natong masabtan nga naman, kaya ang anak mo'y naghatag na ito kagawasan, dili ang reliyon. Ano mga tao na nagyaw-yaw? Nganong nagyaw-yaw man? Naghahanap po ng bayro noon, murag kita. Hoy, November naman to. Nga po ka nangandam, nga kabalo man kang umaabot ang ato ang bulaton. Gana mong bayro nun, nagang bayro nun. Kung ka na yung pastor ni Tabang pa lang na. Dugay raming ni Simba diha, kay kaning amuang, kana kayo, hala, taon rag amot. Nga na nagod. Hala? 37, nasayod ako. Nga ang mga kaliwat kamo ni Abraham, apan, nagtimuha kamo sa pagpatay ka nako. Kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Kabalo mo, kinsa rin mga taong masuko, may gugwale? Ang mga tao ragod pong di mudawat pagtulunan ni Kristo. Masuko. Masuko gina. Pero kabalo mo, nadasig po ko ba? Naiuban masuko, mas daghan po ang nalipay. Kana bang maigo mo yun? Okay, sige pa, pastor. Headshot, pastor. Malipay ba? Maigo. Nganuan. It means nga blessing ta. Kaya nga naman, naigo kita sa pulong Ginoo, 38.
nagsulti ako, nagpadayag, gipadayag kanako sa akong amahan. O apan, nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Muna gisulti sa Ginoo. Ako, nagsulti ninyo og gipadayag sa akong amahan nga langiton. Apan kamo, gabuhat mo sa gisulti sa inyong amahan. Ang iyang gipasabot, ang yawa. Unsa kanito? Genesis chapter 3 verse 3. I will put an enmity between you. Butangan na kog panaglalis. Ikaw ug ang kining babaye, ang imong kaliwat, mga Parisiyo in the future, mga Sadusiyo in the future, ug ang iyang liwat. Kabantay ka? Your seeds, daghan, and her seed, usara. Nga naman, si Jesus na may gipasabot. Ala? Nagbangi na sila. Mauna ni. Next verse ta. Arong mahuman na ta. So nagsulti ako. Next verse, okay. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Tanawan, nahisgutan si Abraham. Yes, si Abraham matawong nga tawo. Matarong nga tawo. Matarong nga tawo. Yet nahibahuta nga doon na sa kapakyasan si Abraham sa iyang pagpakiglakaw sa Ginoo. But mitubo siya des Ginoo. Kini sila. Nangangkon ramang gyud nga proud day mo nga moingon mong amahan niyo sa Abraham pero wa mo niliwat niya. Nakuha na to? Kung tinuod mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Usa ni gibuhat ni Abraham, mituo siya sa Dios og himo siyang matarong. Sila kadi man motuo ni Kristo. Next verse. Sila, okay? Ang gibuhat ko lamang, mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran, nga akong nadungog gikan sa amahan. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, wala magbuhat og sama ni ini si Abraham. So gipamatud-an niya nga, Hudyo lagi mo, kaliwat mo. Pero di mo tinuod nga anak sa pagtuo. Amen? Same diri sa atong panagtigom. Pwedeng parihotang Kristohanon. Na yung mga tanan mo, unsa din yung church? Parihotang mo yung one-way disciple church. Unsa din mo? Mga born again, parihotang mo yung anak. Pero ang pangutana, kapamatud-an ba nato nga nagkinabuhi tas kamatuoran or naagi hapunta sa sala nga mao ang bakak. Next verse, 41. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas o saray among amahan ang Dios. O ganihan, ingon, amahan na mo sa Abraham. Karon ang Dios na po, galibog na ni sila. Next verse. Si Jesus, mitubag kanila kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios, og karon ako ania dinhi. Wala ako moani sa kaugalingon kung pagbuot kung dili sa nagpadala kanako. Next. Nganong dili kamo makasabot sa akong gisulti? Ang hinungdan niini mao nga dili kamo buot nga modawat sa akong mensahe. Nay mga tawo mga igsuon nga magpadong dinhi simbahan. Pero dili di ay willing nga modawat sa mensahe. Mao nang inigabot dinhi simbahan, magsige rag istoryahanay, magsige rag lakaw-lakaw, magduwa rag email atong multicab. Ano man di man modawat sa mensahe. Mga batanon ha? Mga batanon, palihog lang. Kung sa may gusto ninyo, ibutang mo na ko sulod kining mga amahan o ginahan mo ako ibutang sa gawas, aron mo maminaw. Kaya ug naa sa gawas, magsige ra magpataas sa gliog. Ug manaa sa gawas, magpawala raman. Usaon man mo nako. Okay? Next verse. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa, perting sakitan Kanang relihiyoso kaayo mo, namadlong mo anang nanagwali sa plaza, inyong pahunungon ng manang sangyaw, unya ang Ginoo mo ingon, mga anak mo sa inyong amahan nga maong yawa. Agay! Nga naman, ang Ginoo nagwali sa kamatuoran. Naay mo babag. Kita, og naay nagwali, mubabag ba da ita? Hello? Kita may kanunay babagan. Kabantay mo, may misahan nito.
Padaplin sa ning mga lamisa, mga baraha, mga madyong, mga hantak. Pero pare, pastor na ang muwali. Tuwa na. Saba kay sa gawas. Dahil nga na ito. 72, kalbo. Number 50. Tuwa pa'y gatong apay gatagay. Saba kayo. Yan naman. Babagan ang kamatuuran nga dili madungog. Saan pa kadungog nga saba kayo? Kita, gihimo ba nato na? Muna niingon, ang kahoy maila, pinaagis bunga. Kamatuuran lagi mo, pero inyong bunga ang saman. So, giing na niya ang mga Pariseo. Inyong amahan. Mao ang yawa. O buot kamong musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdanan. Wala gayod siya mudapig sa kamatuuran, kay wala man kaniya ang kamatuuran. Among paundangon ko ni Mugwali nga pulong mas Ginoo na akong giwali. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya. Na mga taong natural, ragin nilang mamakak. Bisag Kristohanong naluuyan, mga taong nga no? Natural ragin nilang buhat og sala, natural na lang nila ng pagpamalikas, natural na lang nila ng paghimog mga butang awa kay muti sa Dios. Amen. Bisan dire tabang mo pasidaan sa inyong mga anak. Amen. Inig-abot na sa time nga kuha na sila kanang gitawag nato og stable na nasa edad, mga professional na, mga seaman na, mga pulis, mga unsa, basta kay mga professional na sila. Dili gihapon normal nga kanabitang mag-check-in, mag-resort, maghigda og nga wala pa sa kami nyo. Di gina normal. Kay imposible gyud kayo og dili mahagbong sa sala. Nya ni kahagbong sa sala na amang gunay bakak na. So, pantuno na punta sa Ginoo. No? Nya katong mga nangahagbong, nangapakyas, iampo na to silang maligon sila. Ngano man? Dagan silag fear. Dagag kanang mag-overthink na kanunay nga basig i-judge ko, basig hukman ko, basig ingana na sila. Murang i-pray na to sila nga maligon sad sila aron makapadayon sila sa pagpangalagad diha sa Ginoo. No? Nya bakakon siya sa sinugdanan ug amahan siya sa tanang bakak. Every time nga mubuhat nga mamakak ang usa ka Kristohanon, gipadaplin niya ang pagkaamahan sa Dios diha niya ug himo niyang amahan ang yawa diha niya. Nakuha na to? Every time nga ang Kristohanon mamakak, Lord, di isa ka akong amahan ron. Kay kining yawa say akong amahan. Ingana ang tao, bastag magpakasala siya, mamakak siya. Munang atong klaruhon gyud ning atong pag-anhi-anhi. Kay imagine layo ara bagyo ta panggikanan maabot ta dinhi. Magsakripisyo ta nga lami na kay ipahulay sa tong panimalay kay kapoy Ate Ma'am, Ate Jen. Kapoy kay trabaho niya. Ay, midweek service na po. Midweek na po. Ha? Mo gikapoy. Gikag eskwelahan. Midweek mo, malibat na gani. Malibat na gani. Gikag tungod kay katulugon na. Unya imo rang sayangan nga ang imong nadungog di mo ikinabuhi. Sa atong pagtapos mga igsoon. Ingon diha. Next verse. 45, 46, 47 ditso na to. Dili kamo motuo kanako kay nagsulti man ako sa kamatuoran. Lami gon tuuhan tong chismis. Di ba no? Diwali nimo. Diwali. Pawala ra ka. Pero nay mo chismis. Ipanapit si kuan ba? Si Ara ba? Kay urag cute lagi na sila. Mutuo na yun. Chismis na gani. Next verse. Padayon na ta.
Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nakasala ko? Sa 46? Kay nagsulti man ako sa kamatuoran nga nung dili man kamo mamati kanako. 47, last verse. Ang iya sa Dios. Hala ka. Uy, lingi-lingi isa. Lingi-lingi abi. Ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Tao ara. Unsa to'y unang ilhanan? Tinuod nga ako kamong tinunan kung inyong buhaton ang akong pagtulunan. Ikaduha, ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Kanang nas imong tapad inang mag-Bible reading ka kada adlaw ha, kay iya ka sa Dios. Amen. Sige dungan tagbasa kay mag-closing ta. Kitang tanan mo basa mga igsoon. 1, 2, 3. Ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Usbo na to. Ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Sultiin mong kaugalingon, ingna. Ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Og iyang giingnan ang mga Parisiyo. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. So kung naa kay siran mamati kana iya na sa Dios, bahalag di pa na mo simba. Bahalag mag-sign language pa na siya. Na? Basta kay mamati na, iya ginas Ginoo. Pero kung dili mamati, di pa na iya sa Ginoo. Nasabta na to, ang Ginoo magpanalangin, kanatong tanan, o human ni ining mensahia, wala na untay nag-angkon nga iya sa Dios nga nagkinabuhi gihapon diha sa bakak. Mag-ampo ta. Salamat kaayo sa mga pulong nga among nadawat Ginoo. Og salamat Lord, nagihigugma minimo og imo kaming gipahibaw sa mga kamatuoran. Nga ang sala, ang bakak o Dios, dili na angayan pa nga makit-an dinhi sa among pagkinabuhi. Tungod kay imuha naman kaming mga anak. Tabangi kami pinaagi sa imong grasya, pinaagi sa tabang sa imong balang espiritu. Nga mahimo kami nga tinuod nga imong mga sumusunod, pinaagi sa pagkinabuhi sa imong mga pagtulunan. Tabangi usab kami o Dios. Kapamatud-an namo nga kami imong mga anak, pinaagi o Ginoo sa pagpamati sa imong mga pagtudlo diri kanamo. Kinsa may naa diha sa mga sala, sa mga pagpakasayop, ikaw ang Dios maghikap sa ilang mga kinabuhi. Magagiyakan nilang mahaduol sila diha kanimo. Kami nga naas mga balatian, Lord. Salamat kaayo ani nga mga pagpantun. Salamat kayo sa pagpahinumdum. Sa mga panahon, Lord, nga dili ikaw ang among priorities kinabuhi. Sa panahon, Ginoo, nga nagkinabuhi kami diha sa bakak. Sa panahon nga giilisa namo ang mga walay katapusan nga butang sa mga temporary. Salamat nga ikaw mo'y mag-aayo ka namo sa among mga balatian. Ubo, sipon, hilanat, Ginoo, mga balatian namo. Salamat nga ikaw magpasaylo sa among mga sala. Mag-ayo ka namo. Lord, amo usab nga giampo Ginoo ang among anak, ang among igsuon, ang kauban namo diha kanimo. Si Karis, nag-ampo kami Ginoo nga ikaw maghikap sa iyang panglawas, nga ikaw o Ginoo maghinlo sa iyahang dugo, nga ikaw o Dios hatag kaniya og hingpit nga kaayuhan o kagawasan. Doon na may mga paglapas sa mga nanglabayng mga adlaw, mga kapanahunan. Salamat Lord nga ang pagpasaylo imong gihatag kaniya o kanamong tanan o Dios. O ang imong gugma nga walay paglubad, ang imong pagkamatinud-anon among maangkon. Lord, sama kang Abraham,
Bisan kami imo ng tinawag. Bisan kami imo ng mga anak. Bisan naa pa kay mga saad diri namo. Mahadlok gihapon kami sa among kinabuhi. Mao nga usahay, siguruon namo ang pagluwas sa among kinabuhi. Apan o Lord, nahimo hinuon kami nga naa sa bakak. Mao nga ikaw ang Diyos padayon nga nagpanton kanamo. Salamat kay Lord. Imo kami nga tudluan nga mosalig diha kanimo. Tudluan nga simbahon ka. Tudluan nga pasidunggan ka. Tudluan kami nimong mulakaw sa tubig. Tudluan kami nimo nga mosalig kanimo bisan pa diha sa hudno sa kalayo, Ginoo. Salamat sa imong gugma nga walay pagduman. Salamat kayo sa imong grasya, Lord. At iba na, Ginoo, ang among mga kaigsuunan na naakaron sa tambalanan. At iba na, gayuha sila. Ang mga tambal nga ilang pagaimnon, doon ay gahom nga langit doon, Ginoo, nga masulod sa ilang mga lawas. At iba na, Ginoo, ang among mga kaigsuunan nga nasa Cebu, nasa Siquijor, nasa Negros, nasa Mindanao, sa tibuok Visayas, Ginoo, nasa Luzon. Ampingi ang among mga OFW, Ginoo. Bisan na sila sa layong dapit, O Diyos. Tabangi silang magkinabuhi sa mga kamatuuran. I pray, Lord, sa among mga anak na nagapanarbaho, na mahinumdum gyapon sila sa mga kamatuuran. O pilion nila nga mahilikay silang magkinabuhi diha sa bakak, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat sa daghan kayong katubagan sa among mga pag-ampo. Salamat sa mga panalangin nga imong giandam para sa tagsa-tagsa ka pamilya o para ani nga ministry, Ginoo. Salamat, Lord. Sa likod, mapasiminto na unya to namo ang kitchen namo, ang pastor's house, mapadayon na sa pag-restore ang room sa mga kabataan. And Lord, taghan pa, Ginoo, bisan ng amo nga kalsada, lapok kaayo. Salamat nga doon na unya mga pamaagi nga mapasiminto na unya na namo, Lord. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Akong giyangyo ang tanan sa pagpanindog. Hallelujah. Atong awiton alang sa pagtapos, mga igsoon, ang awit nga nag-ingon walay makatandi. Awiton nato ni